Hello guys. Nara guys ako ngayon guys nga gikan og parbo. Karon guys ning kuan na pud sa 90 days. Nara guys, update lang guys ato ang baboy guys, Martes. Ayan, tsaka na-injikan na pud nako siya og iron gahapon. Gahapon man ang 90 days, na-injikan nako siya iron guys. 5 ml. Mo na siya na si guys oh. Yun lang guys. Bye.